Nagbuntag ang baha sa pipila ka bahin sa Mandawi City human sa kusog kaayong uwan kagabi. Sama sa subang dako nga gisuyop na lang ang baha aron mahubas. Ano ang report ni Nico Sereno? Udto kaganihan na abtanamo kini mga personnel sa barangay Subang Dako. Kay nagpabilin pa ang tubig baha sa parte sa Albanio Street dapit sa Barangay Hall, gigamitan na lang nila og pump aron masuyop og muhubas ang tubig. Alas 8 pa kaganihang buntag gisugda nila pagpasuyop sa tubig ug pagpahubas niini sa unahan nga culvert. Nahubas-hubas na gyud kuno ang tubig nga taas kaayo kaganihang kadlawon. Apan nagluno pa gyud kini maong gipadayon ang paggamit sa pump. Bana-bana sa mga personnel, muwalo ka oras nila nga matapos og hingpit kini nga mapasuyupan. Sa magbanaw ni diri pasuyupan ni niya kay nagamog ang mga estudyante mga agi diri. Nabalado naman ni diri kuno yang drainage. Pero nalimpyuhan na ni sir, no? Gilupihan na ni sa kuan. Yes. Sa city. Tungod sa baha, pipila ka mga driver ang nagpanaganang muagi sa lugar aron dili mapagngan. Apan ang ubang sakyanan milahos og misungasong gihapon. Matudsab sa mga pedestrians, mas maayong naaksyonan ang baha kay maapektuhan sila nga mangagi sa dapit. Labi na sa mga estudyante sa haduol nga eskwelahan. Sa ato na may malgi. Utuyok mo. Mulatay. Diretso, pero nakadiri naman tama. Samtang sa may Mahiga Creek, boundary sa Cebu City ug Mandawi City, hilabihan kadaghan ang basura nga natipon og sa sapa ug sa taytayan human sa kusog kaayo nga uwan kagabi. Naanda na kini nga matagbunok sa uwan matapok ang mga plastic gikan sa ibabawong bahin sa sapa. Uban ni Rod Parado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.